Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Gisaulog ron sa simbahan ang piyesta ni San Carlos Borromeo, obispo o kardinal. Ang iyang usas sa dako kayong nabuhat sa simbahan mao ang pag-reform sa mga kinaiya o batasan sa mga kaparian o ang pagtukod og mga seminaryo aron pag-training, formal training para sa mga mahimong pari. Niya ang ato dinhing San Carlos Seminary College o ang Seminaryo Mayor de San Carlos maunay iyang usas mga bunga sa tibuok kalibutan niyang pagtrabaho. Ang edad niya pagkamatay kibaw mo pila? Wagin mo kibaw. 46 years old. 21 years old pa lang siya, doktor na siya sa civil law o canon law. Porting Brighta, Porting Datua. Niya, 22 years old pa lang, cardinal na siya. Amo nang portiginin niyang ilngiga sa langit o sa yuta. So uban kaniya, padayon ta nga mag-ampo alang sa paghunong na niining pandemic nga COVID-19. Iampo sad nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa United States of America karon nga nag-finalize na sila sa ilang election. Mga few hours from now, basig doon na sila bag-ong presidente. O ato sang iampo ang atong kining mga benefactors o mga donors nga doon na untay mga grasya sa nga moabot sa ilang mga kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo bantay diha sa imong katawhan ang espiritu nga imong gibukbo ngadto kang San Carlos nga obispo aron sa wayhunong mabag-o ang simbahan o sa pagpahiangay niya sa iyang kaugalingon sa larawan ni Kristo, makahimo siya sa pagpakita sa naong ni Kristo nganhis kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Busa mga minahal nga higala, ingon nga nagmasinugtanon kamo kanako, sa uban pa ako kaninyo, labi pang hinungdanon nga magsugot kamo kanako karon nga layo na ako kaninyo. Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod, aron paghingpit sa inyong kaluwasan, kay ang Dios anaa kanunay diha kaninyo, aron paghatag kaninyog tinguha, pagtuman sa iyang kabubuton. Buhata ang tanan sa walay pagmulo o paglalis, aron walay ikasaway kaninyo, ingon nga mga hingpit nga anak sa Dios, nga nagpuyo sa usa ka kalibutan sa mga tawo nga hiwi ug dautan. Kinahanglan mudan-ag kamo taliwala kanila sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalangitan, samtang gitanyag ninyo kanila
ang mensahe nga naghatag sa kinabuhi. Kung himuon ninyo kini, duna ako'y katarungan sa pagpasigarbo kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo, kay kini magpakita man nga ang tanan kong paningkamot o pagbudlay wala di ay makawang. Tingali sama sa usa ka halad ang akong dugo ibubo diha sa inyong halad sinunog alang sa Dios. Kun mao man ugaling kana, nalipay ako og paambiton ko kamong tanan sa akong kalipay. Sa samang paagi, kinhanglang magmalipayon usab kamo, duyog kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan, kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini mao ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasud-ong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug makapalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Gituhuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Paabota sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabota ang Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa usa ka higayon ni ana dihay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus ug milingi siya ug miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa kadtong mupas-an or dili mupas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon ug ang tanan nga makakita sa gisangputan mubiay-biay unya kaniya. Og moingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may 200,000 ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag minsahero sa pagtagbo sa maong hari samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay.
Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining mga requirements ni Kristo aron mahimot ang iyang tinun-an, ganahan mong mosunod? Naamang ginang mga requirements, pananglitan mo, eskwela ka, pangayuan kag requirements. Mo enroll ka og bisan gani ka na tingaling daycare, naamang tingaling na requirements, no? Tanan yun, magpakasal ka, na requirements, magpari, na requirements, mo trabaho, na requirements, mo abroad, na requirements, mo tukod kag balay, na requirements, mangural ka, na ba requirements na mangural? Aw na, di po na fencing permit, na gina siya. Nakaroon, og mosunod ka ni Kristo. Na asa siya requirements, niya iyang gisulti dinhi, niya ang summary sa iyang gisulti, niingon siya dire, sa samang pagkaagi walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Wealth, mga possessions. Unya, masaman mo comply mo aning maong requirements o mangitag paagi nga makalusot. Kaya na biya say gusto na to mulusot-lusot, no? Mabuta na maglibog ta nga, ngano man ang balay, di nila sa atong palibot ba, ngano man ang balay, matukod man nga ang bungbong naa kilid sa karsada, nga naaman ta na requirements, pilay imong distansya sa karsada. Di na lang ko mo istorya sa balay nga naigo sa expans kanang paunsa na, widening. Kana yung nagtukod og bagong balay, niya man dining. Naman ko sa libot-libot ako naman yung bagong ga-construct nga ngiyag yung bongbong na agyos kilid sa karsada. Ang sama na? Naay kapit na. Nakalusot. Ay, tinood, no? Mao na. Suod niya dito ang mga mo-approve niya. Makalusot ka taning requirement ni Kristo. Tanawa ang kinabuhi sa tanang mga santos, pulos gid sila nakakomply ani. Kani si St. Charles Borromeo, bisan gani karon ang mga Borromeo dato man yun. Di ba? Majority gid nila ba dato, pero dito gyud sa Spain ang mga Borromeo portig yung datoa. Mura gid ni sila dito mga idila jud kay nga mga tao ba. Usa ni siya sa mga dato kayo, porti pag yung brighta, porti pag yung sikata, grabe pa dyan kay accomplishments. Pero unsa yang gibuhat, pagka 12 years old pa lang niya, 12 years old ha, may desisyon na siya nga, iyang biyaan ang tanan. Mautong kanabitan ko as mga pari sa una nga, tonsure, kanang upawan may diniani, nagpaupaw na siya, 12 years old, to declare nga ang tanang properties nga iyang masunod sa iyang ginikanan, iyang ihatag sa mga kabos. 12 years old. Pero mausad lagi sa iyang kabuutan, namatay po siya 46 years old. Ako bitaw nga may pagkabuangon, karon 57 na siguro ko, makaabot. Few days from now, na 57 ako, wapa mamatay. Pero ambot ka karong gabi, di ba ka ni mamatay? Pero porting taasa sa nakabot ni St. Charles nga kalampusan o kasanto sa kinabuhi. Nga naman, iya magugibiyaan ang tanan. Kita di kita masantos kung di ta mubiya sa tanan. O kamong mga bana, andam na mong mubiya sa inyong asawa para sa Ginoo. Sige, i-declare na nakaron. Ingnan na inyong asawa with all honesty dai. Biyaan ti ka para ni Kristo. Niya moingon sa imong asawa, same to you. O kamo mga asawa, andam na ba mong mobiya sa inyong mga bana aron mo sunod mo ni Kristo? Tubag. Huy.
Kamong mga ginikanan, andam na ba mong mobiya sa inyong mga anak aron mosunod mo ni Kristo? Kamong mga anak, andam na ba mong mobiya sa inyong ginikanan aron mosunod ni Kristo? Ako nga pare, andam na ba kong mobiya sa kolekta aron mosunod ni Kristo? Nya ipakapin ang madre. Unsa man? Andam na? Oy, wa man lagi mo musanong. Kinsa man day inyong sundon? Ang yawa nga nagsigig ingon, panggaa ginang imong bana, kana gyud mo'y diha gyud i-dedicate ang imong kinabuhi. Nya ikaw sad bana, diha gyud i-dedicate ang imong kinabuhi sa imong asawa. Uy, pagkasunod si mana, nahibawan mang kabit man niya ang driver. Hastang sukuas bana, gipatay ang asawa, apil ng driver. Nya hain naman diha ang pag-dedicate. Nawa, di ba? Pero higugmaas Kristo, labaw sa imong bana, di ba? Di gyud mo magkaaway. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong asawa, di gyud ka makapangabit. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong anak, di ba? Di gyud ka kapangusi, bisag yaw-yaw na las imong anak. Higugmaon ako si Kristo, labaw sa sakristan, di gyud ko kapangasabag sa kristan. Higugmaon ako si Kristo, labaw anini ang kunuhay kanini ang building sa simbahan na kunuhay akong giatiman, di gyud ko masuko bisag sunugon pa ninyo karong hapon. Lagi. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong ginikanan, di gyud ka magpabadlong sa imong ginikanan. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong uyab, di jud ka kaako nga mag-premarital sex. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong political positions, di jud ka kaakong pangurakot diha sa gobyerno. Di ba? Higugmaa si Kristo, labaw sa imong negosyo, di jud ka ka-practice anang gitawag og unfair labor practice. Ang tutok na muna ko. Sakto dili. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong lawas, di jud ka kaako og bisyo nga makadaot sa imong lawas, sama anang hubog-hubog, sigarilyo, inom og uban pa diha, suyop og sugal. Siging patato anang lawas, siging pabuslot diha, kanang di ka kaako ba? Inom anang mga pills, palaygit, pabasiktomy, mga dagmal manas lawas. Di ba? Oh, ano wa man mamutubag nako. Muna nga niingon si San Pablo diri sa unang pagbasa, kun mosunod mos Ginoo kadtong kuyog pa ko ninyo, mas mosunod unta mo karon uban sa kahadlok ug pagtahod nga wa nako diha ninyo. Aron inyong ipakita nga kamo maunasad ang bag-ong mga Kristo, dili na ako. Pasabot si San Pablo ba, niingon na siya, ako mong biyaan, pero kamo na mao'y mahimong ako. Sama nga si Kristo pagbiya dinhi, sila si San Pablo o mga apostoles mo'y nahimong bag-ong Kristo sa kalibutan. O nganong nahimo mo silang bag-ong Kristo? Kay ilang gikalimtan ang ilang kaugalingon. Diha bitay usa ka asawa, niingon ako, Father, og ako bang buwagan akong bana aron sundon si Kristo? Ako nang gibayulit ang akong vow sa marriage, Father, nga till death do us part. Nako nag-ingon day ko nimong buwagan imong bana. Higugmaa lang si Kristo, labaw sa imong bana. Wa biya mingos Kristo buwagi ha? Aw biyai tinuod no? Ingon siya biyai og sunod nako. Nya nakasabot mo na biyai imong bana, nya sunod ni Kristo. Nya sunod nimong Kristo, pangutan-on man kaniya, kinsa man kaday sa mga dinhi si Janing ko Nyor na kay bana sa wa na patay na ako nang gipatay. Sige, sunod na nako ay nagbalik dito sa imong bana kay patay naman sadto. Oy, pagpangutana sa may ngani mo, si dita ko Nyor, na kay bana, naa Nyor, musunod ka nako, sunod jud ko nimo Nyor. Sige, uli sa dito sa imong bana, wa talag mamatay o nabalik diri.
Mao man iyang sugo, di mo tuman na ka. Kinsa ka, siyano kunyor, unsa man ka, pari kunyor, musunod ko nimo. Sige, uli nga to sa imong parokya, nya ayaw gyud pagsuod sa imong bulsa sa kolekta. Ari de ko diri paita sa daan ninyo roy. Pare mga kadi, ayaw pagsigig kuag kolekta kay di man amoy role nimo. Ang role nimo mao ang pag-apod-apod sa kolekta ngadto sa mga nanginahanglan, dili ang pagtigom ana. Mo ana di ko paita sa dining pari. Nya mo pait pa, dili ngano man nahigugma man kos gasugo nako. Kana bitang ingnon ko sa akong gihigugma sa una katubang manguyab pa ko sa una ba, paliti kog chocolate. Nya uwan kay tanan, nya gikan ko sa opisina ba sa muhapit ko sa ila, ninduta ika og chocolate nako. Subo adto pa kong tindahan. Sao di perting uwanam. Humul-humol sa kuan kanang uwan ba kay mo palit yun kay gasugo nako akong gihigugma. Nya moingon din siya, biliban ako nimo wa ka matugnawa ng uwan. Akong nahon na din sagot ay wa tugnawa buanga ka nagtugnawa. Di bitay wa ko may wa jud ko niingon ana. Lipay kay ko ako ipakita niya nga bahala na gauwan, gabagyo pa diya. Yang kinahanglan ako ginaihatag. Di ba kamo inaana man sad mo? Kamo day mga ginikanan o gamahal mo sa iyong anak nga maopay masuso pa. Bisag mo hilak pa nagkaadlawon, inyo ginang atimanon, bisag gasakit pa ng imong o, gasakit ng imong lawas kay mura medyo gitrangkaso ka, imo ginang atimanon. Di jud kang balibad. Ngano man kalipay nimo ang pag-atiman sa panginahanglan sa imong gihigugma. Ang pagtuman sa sugo sa imong gihigugma. Nya kung gihigugma nato ang Dios, labaw pa sa atong kaugalingon, iya sadtang higugmaon labaw sa iyang kaugalingon. Og iya nang gipakita ang iyang kaugalingon tuas langit na naog gid siya din hisyuta, nagpalansang pagyud sa cross aron ipakita nato nga gimahal ta niya. Nya kita pakaha ang dili mo pakita og paghigugma niya. Amo na siya. Manindog na ta katong nahigugmas Ginoo. Pagampo sa katawhan, gitawag kita sa Dios sa lain-laing paagi aron pagsunod kaniya. Busa karon atong ipadangat ang atong panginahanglan isip iyang mga tinun-an ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan nga mabati na sa tanang katawhan ang mensahe sa Dios sumala sa iyang gisangyaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nasod nga nagkabingkil nga ang mensahe sa kalinaw motuhop sa tagsa-tagsa kakasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton sa kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga malaumong mga kalag sa atong mga kabanayan ug kahigalaan nga pinaagi sa atong mga pag-ampo, mahidangat na sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
Makagagahom og tunhay nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo uban sa gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I'm returning to be governed by you, to say the word to me. At once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya siyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa pilit niyang santos nga simbahan. Tanawa Ginoo ang mga halad nga gibutang diha sa imong mga altar aron paghandom kang San Carlos. Itugot nga pinaagi sa gahom niining sakripisyo sama nga imo siyang gihimong panigingnan diha sa pag-amping sa katungdanan sa pagkaobispo ug diha sa pagpangalagad sa pagkamaayong magbalantay. Kami usab imong himuong mabungahon diha sa kinasingkasing nga pagpamuhat sa maayo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Carlos Borromeo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o panalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Carlos Borromeo, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan, atong awiton ang amahan namo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay.
Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ngayon kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sama tuhan sa Diyos alang kanimo, inabuhi giulang, aron ka maluwas. Kalabasan, kalaukan, sa taong tapat, pasay lubugman, ihatag sa Diyos. Lul kaniya, kay mamapit siya, ug salig sa iyang buhay. Kinabuhi tanawa, ang Diyos mamatiyan, kanunay maghari siya. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo nga ang mga sakramento nga among gikalawat maghatag kanamo ni anang kalig-on sa kalag nga nakapahimo kang San Carlos nga matinud-anon sa iyang pag-alagad ug mainiton sa paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas.
Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkatinun-an ni Kristo. Ato lang buhaton para ma-maintain gid nato, ato lang gyung higugmaon si Kristo labaw sa atong tanan nga mga gimahal og gihuptan. Salamat sa mga mipaambit nato nga namalit sa atong love offering kadtong 3,500 slots. Ang atong nahalin as of yesterday, ang total ng nahalin kay niabot na og 2,755. Takpa. Nag-anam na jud kajutay, no? 745 na lang ang nahibilin. So kung gusto pa mong malangit, hala dali-dali imong palit. 6 days from now, murag wa na mo'y mapalit ani. So daghang ni palit. Nakapalit na mo? Congratulations. Ang wa pa kapalit, dali-dali in town. Ato nang himuon ang pasalamat day tano sa naini-donate nato og 10 sacks of rice. Nya do na say nasubra nga mga sardinas katong pagpanghatag nato, ato na arong giripak. Nya ato nang ipagpanghatag murag moabot siguro nag mga dulan mga 150 siguro naka putos-putos ay atong ipanghatag ngadto sa mga katawhan. Nya ako sa dieng kuano dakong kasubo kay ang atong sangas mangga nga dako-dako na bali. Diha gawas nya ang ato pag yung suga nabuak. Una kung dunay makapungol nato na lang ng putla na manggaha kay basig ang sunod dihang madakdakan ang mudagkot or ang pari baka noon nga magbarog-barog diha no kay mangita og manguskos anang mga nito os kandila kay ibaligya. Tumbahan o sanga ato nila tingay na paputlan og naay makaputol ana murag ang biko man siguro manhim tingali para mo limpyo ana. So ato lang ipaputol ang dito sa babaw ba aron nga dili na in taon ta mamiligro. Sige ra bang hangin-hangin ug uwan. Mao na siya. Naka-submit na data sa atong gitiksan ako na natay transaction number sa atong application sa VECO sa transformer. So iampo lang nato nga dili kay madugay ang pag-process. Pag-ampo para sa mga kalag. O amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pag-ampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Ug ang kahayag nga walay pagpapalong mudan agunta kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan,
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Any